And hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Hello, good morning. May buntag sir. Ay buntag. Oh, sige. May kayo nabalik yun. An balik ko kay gilain yun akong lawas wa murag tinaglan Pwede yun. na lang yung medyo Tarugon. tarugon lang kay para Kay malo kay diraran ta retired. ganda. Kita gani nga sakit kay pa ang kay sis taon. Sige, sige. Kasi pamatik ini mo sir. Dala ka bisig makalimtan nimo. Wala ganang mo bikog na kung kiil. Bikog ko sa may magbikog ani wala to. Duha o isa lang. Kaning isa niya. Ang isa may ako ikuan para mo dili mawala. Sakit ta. Sakit tayo. Sakit. Basta mag-aircon. Hindi magkakaminom. Inom mo eh. Inom. Ginagmay na magka. Ginagmay nun. Tagduha na magkakabaso. Duha ka butilang gagmay beer. Ang pakuan lang god no. Tulog. Sige, sige. Gawas nga bikog. Kung sa pilain. Mura talaga. Ang kanina ba, gikuan ba ako kanang gikuanan ko ni Dr. Navarro tong nabikil akong diri. Anong nabikil man? Unsa man ang Gikuan ko na istoryahan na? Nagkuhan ko ba kanang pambangag dito sa simento ka. Katumura og tawa na. Dry kanang kuan ba pang Basta katumura barina, murag ana mo tuyo. pang Electric. electric. Yeah. Electric drill. Akong gini tao ang kuan ba sa tindahan. Kalit mo nagsakit diri. Ngayon si Dr. Navarro ngayon nana gyud ang idara na ang atong mga bukog At madamay man sa tanan. piklono na. Sige, sige. So, nagsakit na siya o nasakit niya murag. Wala na. Ako lang magpatarog lang yun kay para ko ano. Si Bikog niya. Ang imong paminaw gyud ron sir, kung sige paminaw na sa lawas o kanang mura og Wala, okay man, pero kanilang diri ka nung binhog ba man. Bikog, binhod. Di pod bugat imong lawas paminaw nimo or Man? nay mga sakit-sakit ginagmay ana, likod, hawak. Wala po. Wala po. Nahawak ng kanan. Kanang basta mo bikil ni siya, musakpan dito. Unsa po nimo gikon niya? Diri ka nang inigbikog ba, diri sakit. Masakit pod. Sige. Apektado gani mo pinakadakong ugat diri. Mo ni pinakadakong ugat sa part sa atong lawas. Ano siya ang Kanang kanang nasa kilid. Pag Kanang kani ni- mabikil ni awa, inigbikog ba, sakita eh. yung sakit na gyud. Pero mga kwadra man no, 2 minutos ra. Wa, ang pod na. Pero pagi jud kag sakit. Pangitaan ako siya may pwesto ba, naging sakit. Sigaran ra ba na mo kuana inig mahigda na ta kasagaran. Ano mo relax na ta. Tulog na ba? Ako gani patong sa unlan diri kay para ma Sige, sige. So ang balagin mo dire sa may Datok no. So ayan guys, shout out sa taga Datok. Digo City, ayan. Dool ra sa ang Datok ug ang Rabina sumpay ra. So na sila sa Tumoy no. Mga taga Datok, labi na dool sa San Valley. Shout out sa inyo. Good morning na si Sir Darrell. Ato ang tabangan no. Tanan nga midool dire atong paningkamutan gud nga mamaayo o maalibyuhan man lang no kay pati paitag natin nga pamati itong kalawasan. O gani no nya pasanginlan ra ba dayon ang edad. Damay na putaan ni da. Kay padung na puta. Ano so tabangan na to si Sir nga mamaayo. Inabanan sa pag-ampo sa Ginoo kay di gyud makaya o kita-kita lang no nga manikamot yun nga mamaayo gyud si Sir no. Ano lang. Yeah, of course ako mga suki diri sa taga Digo City, suki na ako sa Hilot, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Maraming salamat sa mga suki. Of course sa mga subscribers nako, ako ang subscribers na 1,700 plus. Maraming salamat sa inyo ha. Sa mga viewers nako, maraming salamat o sa mga naga-comment, maraming salamat sa inyo ha. Shout out sa inyo ang tanan no. Of course sa mga viewers nako outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel guys. Thank you for watching my YouTube channel. Special Mission Vietnam, Thailand, Singapore, Laos, Malaysia, Japan, United States, India, Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel. Please share my video. Thank you so much. Of course, siyempre, ang Pilipinas, number 1 akong salamatan. Maraming salamat. Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o ang taga Cebu. Ayan, mga Bisaya. Ang mga Cebuano di ay hello sa inyo ha. Maraming salamat. O siyempre, lahat ng mga OFW,
Maraming salamat sa mga OFW nga sa inyong suporta sa ako. Maraming God bless sa inyo lahat ng mga OFW, no? O sa mga kaubanan sa Qatar, kumusta na mo ba? Kung akong kaubanan sa Saudi Riyadh o sa Saudi Tabuk, ay mga kaubanan ako. Ako lagi na shout out dito akong kauban. Himingaw na sa kamo. Kabro de ka sa ora. Dito yung nakahilot sir. Dito. Bago dire. O lagi papauli lang ko ni Mrs. Dire na ka manghilot. Para tanan halos Pinoy na. Dito halo man. Halo-halo man akong ipanghilot dito. Dire na ako ng hilot to. So daghan na jud natabangan sa Pilipinas. Ay kaya ba? Imong abilidad ba, ability nimo, skill, special skill mo ra. Ang ganen niya. Ay, ito permanenteng kondisyon na kay sus ang taon. Kaya ka naman kung maghilo to sir, na nag-istorya tinuod din na ka nang kung sige pa mati sa lawas, magtog na sa maggunit sa mga. Binhod din nila ko. Mubinod usahay. Usahay rapod. Binhod. Wap, pag mubinod naman, mapitan ang ulo. Lagi mo piktar yo. Mumurog do. Kaya sa murag ligod ako. Mo ni akong ikuan ko pa. Okay po na. Okay. Sige niya. Sa mga nag-comment ako, akong taga-asa ko, location, my address, ayan. Taga Digo City ko guys. Barangay Sunuan First Land Street, Rabina Compound, Purok Mangga. No, wala ka ba sa GM, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Mo na akong address ha, taga Mindanao ko. Nya, sa ganahan makipag-friends ako ha. Ano na ko yung Facebook? May Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. O ang Eric Hilot ang traditional sa wala ko ang Facebook guys. So yung karon na ka nakable ang nga channel, baguhan lang jud kay ka nagatanaw. Please subscribe. Click lang notification bell unya ba like and share mas nindot kung makashare ta guys. Please subscribe po. Maraming salamat to. Maghilot ako guys. Please subscribe po. Love you guys. Wala na akong gi-play no si Madam. Kuan naman ang YouTube akong gina-play. Ato ang kuan ba no? Ato ang ads. Bugno ang panahon sir. No? Sa mo tarong kapatagan. Tama. Oh, sir. Yes, sir. Tingog ng urusay, sir. Ano mo ipit sa mga ugat? Muna mo bangon, ngalay, mamuipit.
Kadali lang kay sir, ako sa tabunan sa kinang sir. Kaya yung mga bata. Masih kakwarta ta anak ko hon. Dari sponsor. May sponsor pa no? Kana advertisement mo na ng mga sweldo. Kaya eh. Lagyan sa kita eh.
Kanin sa untang. Isda. Gamay. Mahal ka sir. Gimana? Ano? Paano ang bag? Wala na. Ah. Ano naman? Nagpahilot ako. Nanangin ka sa teacher. Napahilot ako. Wala ka lang. Ha? Lipong ka? Pa. Tawagin si mami ni Bobby. Pakuha sa mami ni Ano utang? Luto ko na lang. Bismillah. Tingin mo to.
Nahilo to. Idagang rason sa kalintura. Di pong siya ano na ba? Dehydrate na. Tawagan sila ko ng mami. Hindi. Nakadakas. Smile pag may time. Dito, masih dito. Sunod ako dato kay nablang-blang no.
Kaya tayo. Kira? Naganahan mo namin na inola. Wala, ito sakit. Tumiro, ito slop. Ito nga balik. Wala na. Very good.